Kutob lang sa 30 tons ang maximum capacity ang pwede moagi sa Panggilby Bridge. Kini ang gikumpirmar sa DPWH. Matud pa nga sa pagkakaroon aduna sila gibutang nga portable wing bridge nga ang tanan nga mga dagkong truck di karga nga moagi sa Panggilby Bridge timbangon una kini aron masayran kun dili ba mosubra sa maximum capacity nga gitugot aron moagi sa Panggilby Bridge. Mo ni ang ato ang wing bridge para sa sa mga dagkong sakyanan kanang mga dikarga mga tangker or mga kaning mga wing van mo na dira na to itimbang para may bawa na to og overload ba sila kay og overload sila dili sila kaagi sa tulay then atong maximum weight sa sakyanan 30 tons ra. Si John Marnel Bergusa, Planning and Design Section, Misamis Occidental 2nd District Engineering Office. Nasayran nga ang ilang operasyon sa DPWH kutob lang alas 5 sa hapon gikan alas 8 sa buntag busa ilang giawhag ang tanan nga unta dili agian human niining mga orasa sa mga dagkong sakyanan kay dili pwede gamiton 24 hours ang portable nga timbangan kay posibleng maguba ug samtang kapaabot sila sa gipurchase sa DPWH nga truck skill dili lang sa agian sa dagko nga truck human sa mga suman sa alas 5 sa hapon kay dili masuta ang gibugaton niini. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag, Sarakbayan.